We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kinang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalosaro. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nangunang balita ang mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Dakbayan sa Sugbo nagkuwang og mga health personnel. Usa kini sa gitumbok nga hinungdan sa kalangan sa pag-admit sa mga pasyente sa mga tambalanan. Gawas ni ini dili tanan nasud sa tambalanan taga Dakbayan sa Sugbo. Ani ang report? Niadtong Domingos gabi nakuhaan og hulagway ang sitwasyon sa gawas nga bahin sa usa ka pribadong tambalanan. Sa kuha ni Romeo Marantal, nakita nga naglinya ang mga sakyanan nga daw adunay pasyente tungod sa presensya sa mga oxygen tank. Nakuhaan usab ang ubay-ubay nga mga pasyente nga nasa sidewalk sa ospital. Nasayran gikan kang Konsehal Dave Tumulak nga niadtong gabi-una 33 ka mga pasyente ang naghuwat nga ma-admit. Sa balita sa DYSS Super-Radio, ganyan buntag gibutyag sa usa sa mga gwardya nga natimana ang mga pasyente. Nalangan lang ang pagpasulod sa tambalanan kay nagpaabot matud pa sa resulta sa swab test sa mga pasyente. Giangkon sa Emergency Operations Center sa Cebu City nga duha sa 15 ka mga hospital sa Dakbayan ang anaa sa critical level tungod kay anaa na sa 90% ang occupancy rate nini. Gidugang sa EOC nga naa may available nga mga lawak. Puno na gyud, overwhelmed. Dili ta kaingon nga puno. Wala tay personnel sa ubang beds available. Kay kaning atong mga beds available, mo man nilang gi-declare sa una, no? And then nagsayod man tangalita nga for the longest time minus kay atong kaso. So ang uban ni revert back to non-COVID. Gipadayag usab ni Acting Mayor Mike Rama nga manageable pa ang kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Matod pa, dili tanan, nasulod sa tambalanan, taga Dakbayan sa Sugbo. Addressing medical staff, because from our end, we cannot completely respond to that. But DOH should also take the kajil. Gawa sa pagpadali sa mga isolation facility, makigtigom usab si Rama sa mga opisyalis sa mga hospital. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sama sa Cebu City, nagsugwak usab ang mga COVID-19 patients sa Lapu-Lapu City. Upat sa mga pasyente nakalasa karon lang yung adlaw. Si Luan Mirondina sa report. Naabtan sa RTV Balitang Bisdak, kining sunod-sunod nga pagpangabot sa mga medical oxygen tanks sa Lapu-Lapu City Hospital ganihang buntag. Apan dili kini iya sa tambalanan, kundi order kini sa mga pamilya sa mga pasyente. Gikonpermar ni Dr. Ronald Oporto, hospital administrator, nga nahurot-hurot na ang oxygen supply sa hospital. Natay supplies karon nga moabot. Ang problema ang tangki, ang pag-supply ba, paghatod kuha kay grabe ang mga gilikramuhan karon sa mga supplier sa mga oxygen, ang ilang mga tao na sad exhausted na.
Karon lang adlaw, adunay 76 ka mga probable COVID patients nga anaa sa isolation facility sa Tambalanan. Samtang ang 24 ka mga confirmed COVID positive patients gipahimutang na sa mga COVID beds sa ikaduhang andana sa Tambalanan. Apan subo palandungon nga karong adlaw lang may upat na nga nakalas diin duha niini mga bata. Wala na gyud tay bakante. In fact, nangita na lang yun may pasok sa kilid ang uban kay butangan na mo extra nga bed ba. And then ang oxygen nato sa nga supply is really depleting. Samtang may gimuntar na usab nga tulo ka mga tents sa may emergency room sa ARC Hospital. Diin gipahuwat ang 15 ka mga pasyente samtang nagpaabot nga mabakante ang mga COVID beds. Sa phone interview, gibutyag ni Dr. Alex Alegrado, Medical Director sa ARC Hospital, nga napuno na ang 40 ka mga COVID beds sa Tambalanan. Mo-average usab og tag 38 ka mga pasyente ang anaa sa ilang waiting list. Nanagit sa moderate to severe kasagaran among mga cases. Yeah. Nag-require na auto-requiring sila ba? So, muna among down. Inako mo may chance ka ng referral from our mga tatong Lapu-Lapu City Hospital. Mamahimo pa untang makadugang og laing 20 ka mga COVID beds ang hospital apan giangko niini nga nagkuwang usab sila og mga nurses. Busa padayon karon ang ilang hiring. Kulang gitag staff. Pwede pa gud mi maka-extend sa among number of beds. We just need more nurses kung makatabang unta na may gi-augment ang DOH sa DOA, but we can still do more kung naalang gyud staff, nurses, especially nurses. Karon lang adlaw, mitala ang dakbayan ug usa ka gatos ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Hinungdan nga miabot na sa 1,043 ang active cases sa Lapu-Lapu City. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Mabot na sa 5 ka mga bus de pasayerohan ug PJ ang nadakpan sa City of Dalisay Traffic Development Authority nga nakalapas sa health protocol. LTFRB 7 may patawag na sa mga bus operator. Ang report ni Femari Dumabok. Usa kining minibus nga nasakpan kay wa mosunod sa social distancing, ang uban nagbarog na gani. Naisyuhan sila og citation ticket ug mas dako nga multa ang ipahamtang kay ila naman kining gitugyan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Tanang personal nga na-assign sa highway ang gipa-monitor unya once gani nga di nila maato sa pagdakop kay paspas kay nagdagan sa ilang atubangan, mo radyo lang sila sa pikas iskina kay tuwa dito ang laing enforcer mao nay mo flag down. Karon nga ubos sa General Community Quarantine ang probinsya, lakip sa manakop sa mga tricycle ug e-bike nga malapason sa health protocol. Ang kapulisan sa dakbayan sa Talisay. Wa may barangay scheduling sa Tabunok Public Market. Apan sub-sub nga monitoring pagsunod sa health protocol gihimo sud sa merkado. Tungod anang mga satellite market bitaw nakita nimo. Minus na mo adto dito. Gani dunay ubang mga tindira mo sa taas. Sir, palihog ko kon badlong anak ko wa mami katungod anang iyahay matag panginabuhi. Samtang dulaan sa 300 ka mga curfew violators ang nasikop sa Talisay City Police. Labing daghang nasikop ni adtong Sabado. Gipaubos sila sa 8 ka oras nga seminar kalabot sa COVID-19, subay sa ordinansa sa dakbayan. Uba ni John Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. City Councilor sa Mandawi City mitaliwan karon lang adlaw gumikan sa komplikasyon sa gihambi ning balatian. Buduha ka semana na kalabay nagpost pa kini sa social media nga nataptan siya sa COVID-19. Adunay live report si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, nagbangutan karon ang Mandawi City niining pagtaliwan sa ilang gihulagway nga veterano nga legislator, kanhi barangay councilor o kanhi 3-termer barangay captain. Sud sa pribadong ospital, nabugtuan siyang kinabuhi kaganihang buntag si Konsihal Carmelino June Delmar Jr. Si Delmar, 65 anyos, kasamtangang city councilor ug nagsilbi usab kaniadto isip barangay councilor ug 3-termer barangay captain sa ibabaw istansya. Gianugnan kaayo ang mayor sa nahitabo kang Delmar nga gidaig niya sa dedikasyon sa trabaho ug pagkamaayong tao. Siya madali-dali gina ko nga matawag and ug naatay ipatrabaho dako sad siya nahimo sa especially in terms sa mga environmental issues, no. Matud sa mayor, komplikasyon ang gikamatyan sa konsihal.
Niadtong Hulyo 22 lang sa iyang social media account nagpost si Delmar nga nagpositibo sila sa iyang asawa sa COVID-19. Mihangyo pa siya sa mga naka-close contact nila nga mag-isolate usab. Gibutyag ni Cortez sa sinugdanan wala ra siya na-admit sa ospital apan nakumbinser nila kini. Confirm no positive to siya na kuan gyud COVID gyud tong iyang kuan. Onya sa akong nahibaw-an nay kaning kuan cardiac kuan no. Human masayod sa nahitabo, ubay-ubay ang mga higala ug kauban sa panerbisyo ang mipadangat sa ilang pahasubo. Nakalitan sila sa panghitabo. Ang syudad mohimusap og tribute sa konsihal ug mimando ang mayor pagpa half-mast sa bandila sa City Hall. Nasayra nato babikan sa staff sa konsihal nga karong gabi gitakda ang cremation sa iyang patayng lawas sa usa ka funeral parlor diha sa Mandaue City. Bob, Dahil salamat Nico Serino sa imong live report. Mga tao midagsa sa tindahan ug oxygen sa dakbayan sa Sugbo. First come, first serve ang gipatuman. Apan gipasalig sa supplier nga adunay igong supply nga mapalit. Ani ang report. Ingon ni ang sitwasyon sa iyo ganyan buntag sa usa ka pharmacy diha sa Dan B. Rodriguez nga namaligya og nag-refill usab og oxygen. Sagad sa mga nagpa-refill kay dadun sa tagsa-tagsa ka mga panimay din aduna sila mga pasyente. First come first serve. Masayo gid ka para makuha gid siya. Makauna ka para makuha gid ka oxygen kay kinahanglan gid kayo. Kini ang sitwasyon karon diri sa oxygen supplier diri sa Dan Rodriguez sa Cebu City. Kung ato makita maupay pagpangabot nini nga tangke nga na-refillan sa oxygen nga gipaabot usab sa mga customer nga medyo taod-taod yun kay first come first serve basis. Kung kinsa to'y nauna mao to'y mahatagan sa oxygen. Apan giklaro usab sa tagduma nga dunay igo nga oxygen supply nga makuha ang mga tao. Matod sa in-charge sa tindahan na bantayan ang pagsaka sa mamalitay o oxygen sugod sa miaging simana. Gawa sa refill nga tag 650 pesos sa 40 litros aduna usay mipalit og oxygen tank nga tag 8,500 pesos. Magdepende usab ang presyo sa gidak-on sa oxygen tank. Kung walay ikapalit, doon na usay tangke nga pwedeng abangan. Doon na ba tayo enough supply? Naara man sir. Naara. Atong price? Okay raw. Ami mag-increase steady ra gyapon. Mas barato gay mis amo kaysa uban. Samtang sa Lapu-Lapu City, ani ay usa ka LPG refilling station ang naninda usab og mga medical oxygen tank. Tag 950 pesos ang refill sa 40 kilogram tank. Apan gikinahanglan nga modeposito og 7,500 pesos kung walay dalang kaugalingong oxygen tank. Samtang tag 1,200 pesos ang refill sa 13 kilogram portable oxygen tank. Sa pagkakaroon, aduna pay igong supply sa oxygen. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan pa man kung ipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine MECQ ang Lapu-Lapu City, mga na magpabakuna midag sa gihapon ngadto sa mga vaccination site. Siluan Mirondina sa report. Daw sa way pandemic ang sitwasyon sa duha ka mga vaccination sites sa Lapu-Lapu City ning ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa Modified Enhanced Community Quarantine. Sa Hoops Dome, nagtapok kining daghang mga tao nga buot magpabakuna. Ang may schedule karong adlaw, sama ni Eileen Baculaw, milinya ng daan aron makasulod sa Hoops Dome. Apan sa linya palang daan, nagsikit-sikit na ang mga tao. Lagi na balaka pod bitaw ko. Kay karon man pod gud akong schedule niya. Kung dili nimo i-follow ang imong schedule kay dili na kanila entertainon sunod tagaan na pud kag laing schedule niya. Madugay na.
Ubay-ubay usab ang nag-walk-in sama ni Cedric Cabreras kinsa nagbagulbol kay matud niya gipasa-pasa lang siya sa mga staff sa vaccination center nga unta ang dakbayan midasig man sa publiko nga magpabakuna. I have no cell phone, I have no laptop, and regardless ito landline ako. So nawag yung ka-idea sila about na unsa pag-register online. Ang imong sa mayor, huwag kay bakuna until kay inihatag naman siya deadline August 25. Huwag ko'y card, unsa may pakita ng kagway card. Gani sulod mismo sa Hoops Dome, daw sama sa adunay basketball game nga giatangan tungod sa kadaghan sa mga tao. Tungod sa kadaghan sa mga tao na puno-puno na ang upper ug lower box, busag gikinahanglan ng ablihan ang general admission area. Gani gilimpyuhan na kini karon aron dito na ipahimutang ang mga tao nga naglinya karon dito sa gawas. Nakita siguro nila ang urgency considering the rise in cases. Ang ato alang is we tried as much as possible to ensure nga na physical distancing, no? And then na-follow ang atong health protocol sama sa pag-wear sa face mask. Samtang sa City Auditorium, taas nga linya usab sa mga nagpabakuna ang among nasaksihan. Apan sukwahi sa nangaging mga adlaw nga may na nagbarog daplin sa daan, ganiha gipalingkod na sila. Apan kay init man daplin sa karsada, nagpunsisok na usab sila sa pagpanglingkod sa dapit nga landong. Hinungdan nga wa na usay physical distancing. Ug mga adlaw, subayo na sa mga health workers ang mga senior citizens matag barangay aron agnihon sila nga magpabakuna. Beginning tomorrow, mag-form og special composite team nga mao'y moadto sa kabarangayan. Nga mo na mohatag ngadto sa seniors para di na sila magawas. So, pundoko na mo sila sa barangay, kami na moadto, tagaan na mo sila sa vaccine. No? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak. Nalimbuan kining usa ka delivery van nga puno sa mga karne sa May Talisay Fishport sa Cebu South Coastal Road. Mato ni Joy Tumulag ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga way kontra ang sakinan na disgrasya kini tungod sa kakusog sa padagan kay gingong hawan ang daan. Hinoon luwas ang driver nini. Di ta mo kumpiyansa nga mingaw ang daan, lapad ang daan, nindot padagonon ang mga sakyanan kay hamis ang daan, di lang gyapon magkumpiyansa kay di ginato matagaan ng panahon sama panalitan Pipila sa mga motorista nga misalmot sa endurance run sa Maasin, Southern Leyte na disgrasya. Gipangayuan ug katin-awan ang Southern Leyte Provincial Director Colonel Dante Novicio kung aduna ba kini pagtugot atol sa sesyon sa Provincial Board kaganihang buntag. Reklamo usab sa mga malupyo ang kabanha nga nahatag hinungdan nga nabalda ang ilang paghinanok. Ang ilang endurance run nagsugod alas 4 sa kadlawon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mandawi City Hall officials magigtigom sa mga kadaguan sa mga dagkong ospital sa syudad aron na matud pa kung unsang mamahimong matabang sa dakbayan ngadto kanila. Ang report ni Nico Serino. Puno-puno na gyud ang mga ospital sa dakbayan sa Mandawi ug nagkinahanglan sab og dugang nga manpower. Kini ang paghulagway ni Mayor Jonas Cortez sa sitwasyon karon taliwa sa paspas nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Giasoy sa mayor ang mga kasinatian kun diin taod-taod ang pagpinaabot sa uban nga mga pasyente aron ma-admit ug mapasaka gyud sa kwarto. Ug dili lang severe, no, ug mahimo lang. Dili lang taadto sa mga hospitals kay hilabyang punuan na gid sa hospitals karon, no. Mao nay atong tumong og tinguha nga atong gipadaghanan gipun-an ang atong isolation beds. Gibutyag ni Cortez, makigtigom sila sa kadagkuan sa mga ospital sa Mandawi aron matuki kung sa unsang pamaagi sila makatabang. Usa sa tinguha ni Cortez nga kun mahimo ibalik ang gitanyag kaniadto nga libre nga accommodation sa mga medical personnel aron maoy ilang kaistaran kun gikan mag-duty. Hopefully makakita tag mga pension houses mga duol sa kaning kuan gihapon, no. So nga ma-accommodate nato ang kuan. This is one way of helping, no, sa extending kuan sa atong mga frontliners nga diin sila gyud nagsakripisyo gyud.
Samtang padayon karon ang hiring sa City Hall sa mga medical workers, doktor ug mga nurses. Nagkinahanglan sila og dugang manpower, labi na aron mo augment sa mga vaccination centers tungod sa padayon nga rollout. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga midwives ug mga barangay health worker mitabang na sa nurses sa dakbayan sa Talisay isip. Mga vaccinator human ang mga DOH hired nurses gipull out kay wa i-renew ang kontrata sa DOH. Ang report ni Femari Dumabok. Mas gikinahanglan karon ang daghang vaccinator ilabi na sa pagdagsa sa mga magpabakuna. Hinungdan nga 22 ka mga midwife ug mga barangay health worker gibansay aron moabag sa mga LGU hired nurses. Hiningi padala diri. Na-terminate na atong Friday. But luckily, ni-volunteer gid sila atong Saturday. So naapa sila. But today, wala na gid sila. So ang among gibuhatan na earlier is among gitrain ta ng mga midwife. Niadtong Sabado, dulaan sa 1,000 ka mga senior citizen ang naka-avail sa Johnson o Sinovac vaccine. Hinuon giatiman usab ang ubang milinya gawa sa mga senior citizen. Ning adlaw halos way huno ang security sa mall, CSU ug kapulisan sa pagpahinumdum sa social distancing sa mga vaccination site. Gihulagway sa kadaguan sa Talisay City Health Office ug sa kapulisan nga unang higayon kini nga ang kining usa sa mga vaccination center sa dakbayan sa Talisay ang natuyok na ang halos tibuok perimeter ni ining mall sa mga gustong magpabakuna. Sagad ini mga walk-in apan matudnon sa kadaguan sa Talisay City Health Office nga kutob silang mamahimo i-cater nila ang tanan. Sa ako lang ha, mao na ni ilang mga response sa kanang COVID scare labi na ng mga Delta variant. Ay ni-cater ang tami about mga 800, so mostly na Texan. Pero naagyoy ka na mga walk-in, so di masa nato pwede mabalibaran. Nang hinaot ang City Health nga dugang 8,000 ka doses sa bakuna ang moabot pa karong simanaha. Oba ni John Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Gikalingawan sa mga netizens ang makapabilib nga talento sa usa ka 6 anyos nga bata. Minilyon na ang views ug ubay-ubay gayud ang naengganyo sa kamahiligon mag-TikTok sa batang si Ania Bates. Matud siyang iyaan, bata pa kaayo kini nahilig nang musundog sa mga videos ngayang makita sa social media. Gawa sa pagsayaw, mahiligon usab kaayo siya nga mo-project atubangan sa kamera. Giingong naliwat si Ania sa iyang inahan nga maayo usab mosayaw. Gikan sa mga gagmayng video nga alang nagunta sa pamilya, mas daghan na karon ang nakakita o naka-appreciate sa iyang talento. Ako rang gitanaw sa TikTok, then akong gisunod, then mao to. Ang pagsuporta is diha na to ma-impluwensyahan ang development sa capabilities sa usa ka bata. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Way patuman nga border control batok sa mga dakbayan sa Sugbo. Mandawi o Lapu-Lapu City nga ubos sa modified enhanced community quarantine. Bisan kung ang laluwig nga sa Sugbo napaubos na sa general community quarantine. Ano ang report? Already stated gahapon pa, wala tay border control. We are just one island after all, o mga Sugboanon tangtanan. Gipasalig kini sa gobernador tungod kay dili siya gustong lisod-lisoron ang mga taong nanginabuhi. Gikitakda hinuong makigtigom si Governor Gwen Garcia sa mga mayor sa mga dakbayan Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Magpadayon usab ang turismo sa lalawigan apan kinahanglan nga mosunod sa protokol ang mga tao ug ang mga establishmento. Ang mga kananan buksan og dili mo gamit og aircon, samtang ang mga bus paablihan usab ang mga bintana. Ang pag-apilar sa lalawigan nga mapaubos sa GCQ aron dili mapiang ang panginabuhi sa mga Sugboanon. Do your part. Kaya naning kamot adi mo mga wad ag negosyo. Pero at the same time, while we are trying to help the economy, we also have to balance that with public health. Samtang igpitan sa Cebu City Police Office ang pagbadlong sa mga tao ng gawas sa ilang mga Pinoy-anan bisan kung way importanteng tuyo sa gawas. Sa unang pagpatuman sa MECQ, kapin sa usa ka katos ka mga tao ang nasikop
sa CCPO tungod sa kalapasan sa health protocol. Kung asa tong daghan ang kaso, like for example, today, we have 45 in Guadalupe. Samtang, ang RHPG-7 nagpahigan usab og random checkpoint sa mga motorista sa Cebu South Coastal Highway. Gipahinumduman nila mga tao sa minimum health standards. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nining panahon sa pandemya, imbis nga mopahuway silang panimay gikan sa trabaho, kining 54 anyos nga magtiayon nga taga Talisay City, mas nipili nga mo serbisyo isi force multipliers sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Kanunay silang magguyog sa pagtabang sa ubang mga tao nga makalabang sa daan o pagman sa trapiko, dinhi sa labing busy nga daan sa Tabunok sa syudad sa Talisay. Sila ang magtiayong si Anisita ug Carlito Bisin. Sa panahon nga magmingaw-mingaw, sprayhan og alkohol ug pahiran pa ni Anisita ang mga singot sa iyambana. Lakip sila sa gatusan ka mga sakop sa Station Unified Preventive Patrol and Reconnaissance Team kun support sa Talisay City Police. Voluntaryo silang mualagad sa tulong adto sa 5 ka oras matag adlaw. Sa di pa o usahay human silang tagsa-tagsa ka mga trabaho. Samtang gisuportahan usab sila sa ilang mga anak ang ilang pagpanerbisyo. Gusto nako nga bisan sa ako pangidaron makatabang yun ko dinhi sa kuan nya dako sa nako ikalipay sad nga kanang malipay sad ang mga tao nga nitabang mi diri. Dipay kayo kana murag dili ka kuanan kalipay ba. Magkuyog me ana sagasa basta ala na sa makatawhan o sa pamilya. Ang magtiayong bisin ang ikaduhana sa nahatagan og award sa Talisay City Police Station ug Advisory Council isip Best Supporter atol sa weekly awarding gahapon. Nakita nato ning couple no mga bisin and we are very amazed by their enthusiasm to help the police no. Unya what is very good about this is couple gid sila. So instead nga to sila sa balay, they spend their time helping the police. It will boost their morale, no? And second, they are really deserving. Kung nahibaw ang katawhan kung unsa nilang sakripisyo, kung unsa nilang nabuhat, ang risgo sa ilang kinabuhi. Sa ilang grupo, anausab usa ka banay gyud nga nanerbisyo. Ang banayng damus. Dako sa nimong kalipay, kana ganing na kayo ipalabang labi na senior citizen, then mag-thank you gani nimo. Dako kayo mong kalipay bisag ingon ana lang. Oba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ania Lopez nagpabiling kapuso. Ano ang detalye? Malipayong nag-renew og kontrata sa GMA Artist Center si Ania Lopez atol sa virtual signing ceremony uban ang GMA executives. Dakong pasalamat sa first yaya ug agimat star sa Kapuso Network. Malaki yung utang na loob ko, of course, sa GMA Artist Center. Sa GMA Network po talaga dahil isa po talaga sila sa mga talagang naniwala sa akin. Mas nailhan ang Kapuso actress kumikan sa mga papel ni Ini sa mga teleserye sama sa Encantadia, Cain at Abel. Dahil sa pag-ibig, may first yaya ug uban pa. Sa next project ko, basta ang masasabi ko lang po, talagang gagalingan ko pa. Pag-uusapan ko pa sa lahat ng ginagawa ko. Namiss usab sa Kapuso star nga makita ang ihang mga Kapuso fans sa mga rehiyon. Gani, aligring gipaambit ni Ania ang first plane ride niya sa iyang pag-adto sa Ilocos, alang sa usa ka regional event o promotion sa Encantadia. Sobrang saya ko talaga and alam niyo yung amaze ko na pagsakay ko pa lang ng plane, yung nakatingin ako sa bintana, tapos tinitingnan ko yung mga ulap. Tapos sabi ko, oh, ang ganda. Samtang, adunay mensahe si Ania sa iyang mga Kapuso fans sa nagkalain-laing rehiyon. Sigaw ng bawat isa, sobrang nakakamisa talaga. Kaya sana maging okay na ang lahat. Kung kailangan nyo na magpa-vaccine na kayo kapag okay ng lahat. Naku, hindi malabo magkita-kita ulit tayo. Uban ni Clans Gabutin, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak. Sa unang pagpatuman sa Modified Enhanced
community quarantine mga kasaulugan sa Santos nga misa sa adlong Domingo ni minus usab sa alas 9 nga Santos nga misa sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus. Dayag kaayo ang daghang bakante nga mga lingkuranan. Sa miaging Sabado, mihangyo si Monsignor Renato Beltran Jr., Cebu Archdiocesan Chancellor sa Emergency Operations Center sa Dakbayan sa Sugbo, ngayon ay 10% tugutan ang 30% nga makasud sa simbahan. Sa pagkiginabi, gipahibaw ni Father Everett Gladniere ang sakop sa team of pastor sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus nga wala man sila mapahibaw sa desisyon sa EOC apan ang mga parokyano nalay mituman sa lagda. Usa ka call center agent na dakpan sa Talisay City Police sa gipahigayong bypass operation. Si Philjon Pires, 42 anyos na sikop, niadtong weekend sa may barangay Kansuhog. Nasakmitan siya sa ginudahang ilegal nga drugas nga mobalor, dulan 354,000 pesos. Gihulagway kini sa kapulisan nga high value individual. Gitigom sa mga opisyal sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim ang ilang mga personnel kabahin sa pagpahugot sa mga lagda taliwa sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Sa tigom, gihisgutan ang mga lagda ang ipatuman aron masayod usab ang ilang mga sakop sa mga palisiya ug ang gidili niini. Nunot sa nagkadaghang kaso ug sa pagpaubos sa syudad sa MECQ, may pagawas og direktiba ang LTFRB kabahin sa pampublikong transportasyon. Naglakip kini sa no talking ug gidili ang pagtubag sa telepono samtang nagsakay. Lakip na usab sa gidili ang magkaon sud sa public transport. Kini itong latest weather update, Monday, August 2, 2021. Ang habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Samtang natin mga gimonitor na weather disturbances sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo or tropical depression na gilayon sa 2,195 kilometro sa may silangan, amihanan silangan ng extreme northern Luzon o ang low pressure area na gilayon sa 825 kilometro sa may amihanan silangan ng extreme northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan, kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw. Salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.